diri. Kawatan. Di mo kawatan, ma'am. Unsa ka? Isa ka na kasulog ka dire. Sa tong tingog lab. Saman. May sapa sa likod lab. Ang sini tingog. Alas 12 na ba lab ay lab? Alas 12 na ba ya? Ay patakag gawas niya. Ay kumpiyansa. Ay kumpiyansa ka bising ikaw nun bunalag din sana. Dili basukol ko. Sukol ko bunalan ko na. Nawala akong manok dira o kanang brief nung iharayayin dira na mahal dito. Daan palagi ko. Nadyo kawatan dire. Ay kawatan diri uy. Ato na nga yung adlaw gani ang iro perting sa baa. Pero ay kumpiyansa John. Nay mga kawatan usahay pa kikik gram anak. Kikik. Kawatan na. Kung makasunod sa balay, bunal na yun. Ato ang bunalan lab. Gani. Di na pwede. Ay kumpiyansa. Aminaw na kumurag dira sa likod kay open man. Gani. Ato bunalan ay ako una binayay ko sa likod. Pugi na ko pugi. Ayun na ako brief. Ako sure. Sige. Ay kumpiyansa ha. Lagi kayo. Uluha ha. Uluha to ha. Uluha John. Madakpan na to ni kisar jud pangalan niya. Ato na ipabarangay. Sige. Buhi ko na ay palabot ko. Nap. Ha? So. Duda na ko murag dira naalikod sa may. Gini. Nandakan. Aksudakan. Isa. Masukod. Sa diri gani. Bantay-bantay kay taka na trespassing mo na. Gani, ato na. Bunalan ginato dayon. Bunalan to. Tubirahan. Karo kay ti. Sasa. Ato kan diri tatapita. Ari tatapita. Asa? Piyansa. Gosra! Kawatan, Gos! Kawatan lagi. Watan ka. Muna ka diri, ha? Kawatan. Di mo kawatan, ma'am. Usa ka? Isa ka na kasulog ka dire. Kumutan kamangon mo, ma'am ba? Kamangon? Kamangon me. Kay, ugo naman. Ugma na day. Usa na pila na. Kabalo naman ko ng unsay butaran ninyo. Oh. Pila na. Kasingko daw mo. Sige. Watan, salamat ka. Salamat ka. Makama ka. Sige. Waran ugma. Watan. Lah, singko ko. Diba to? Bigas doa tu berdo. Doble. Ato kan diri tatapita. Ari tatapita. Asa? Diri tatapita. Diri. Asa man dugar mo kada sa? Diri. Kawatan. Kawatan, ma'am. Ha? Di ka kuwatan? Unsa di kini? Ano nakasulog sa mong Ikaw kagawas mo manok ha? Dili. Yan nila kung para kumangon ka mo ba?